Hi and hello. I'm Pastor Johnny. Hinaot nga ang kalinaw, grasya sa Dios nga walay kinutuban, imong maangkot nining mga takdara. Mayong adlaw, good morning, good afternoon, and good evening kanimo. Hinaot nga kining akong giandam nga mubo nga pamalandong mahitungod sa langit. Pagkahataog dugang pagtubo sa imong pagtuo sa atong Ginoong si Kristo. Kinsa ba dili ganahan mo atong langit o makapuyo og langit? Di ba? Kitang tanan. Katang ganahan mo atong langit. Apan uno sa tanan, unsa man ning langit? Asa man ni siya? Unsa ang pag-adto dito? Unsa ang pag-adto sa langit? Unsa kining langit? Sa akong pagmamalandong, ang langit dili ka nang muyangod ta sa gawas sa atong balay nga mohangad ta dito kanang lapaw sa panganon mo na langit. Di ba sky mo na siya niya lapaw dia outer space. So dili na langit. Ang langit may usa ka kahimtang o lugar diin na ang Diyos. Atong simplihon pagsabot para mas masabta nato kung ganahan maguta ang langit. Kay kanira bang mga pagpanudlo karon mahitungod sa langit, murag tagi-ulog-ulugan. I-cater ang atong pagkahakog katao, no? Ano bang hakog unya pagkatakulan? Kay labi na ng pagtulunan nga ang langit, usa ka lugar alang sa mga balaan, sa mga linuwas na. Ug didto wala na kamatayon. No, wala na kamatayon. So kung wala na kamatayon, unsa may kinabuhi? Unsa man ang kinabuhi? Kung dili na wala na kamatayon, di na kinahanglan maningkamot aron ka mabuhi. Dili na kinahanglan nga trabaho ka aron ka mga kwarta, aron palit sa imong mga panginahanglan aron mabuhi ka nga haruhay. No? So usa ka kahimtang ang langit nga alang sa mga takulan. Pero sa tinuray, kana nga pagtulunan, kapangutana ka, pagkaburing ba na nga klase nga kinabuhi sa langit? Magina, ha? Malaog magbakasyon ta, wala yung trabaho. Di ba, maburing ka? Kaya murang wala na challenge ang kinabuhi. Ang maghatag o kahulugan sa kinabuhi ang mga hagit aron ta mabuhi. No? So, ang langit aron sabtan maayo nato o mas makahuluganon nga definition o pagsabot sa ang langit para nako. Ang katong gingon ako kanina, usa ka lugar o kahimtang di na ang Diyos. Kaya ang Diyos, mauro na'y pinuyanan sa, kaya ang langit, mauro na'y pinuyanan sa Diyos. Kung walay Diyos, walay langit. Kung asa ang Diyos, maunay langit. Asa ganin na ito, mabati ang presensya sa Diyos na diha ang langit. Agree? Yeah. So, atong ipangutanag balik, asa man ang Diyos? Asa man ang Diyos karon? How do we know nga naa ang Diyos? Jadi pa nato natubagon, pangutana usab kita, unsa maday ang Diyos? Aron mahibaluta nga naa siya. Unsa may iyang kinaiya? Unsa iyang characteristics? Sa karaang tinuhan sa mga Hudiyo,
ang Diyos masinati sa tao. May balaan nga naa siya pinaagi sa balaod. Pinaagi sa pagtuman sa balaod, naa ang Diyos. O munay langit sa diha nga imong tumanon ka na nga mga pulong sa Diyos. Pinaagi sa balaod, o sa mga pulong sa propeta, munay langit. Kaya imong gibuhat ang gusto sa Diyos. So, ang Diyos kuan siya, alive siya, no? Mahimo siyang buhi kay imong gituman ang iyang mga pulong. Muna'y karaan nga pagtuo sa Old Testament. Apan ang bag-o nga pagtuo mahitungod sa kinsa ang Diyos. Ang Diyos gugma na walay kinutuban. Mo na'y mensahe ni Kristo sa Pasko. Diba? For God so loved the world, He gave His only begotten Son. So whoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Sa karaang panahon, ang Diyos gugma sad. Apan, gugma alang laman sa mga matarong. Apan, sa bag-ong tundo ni Kristo, sa bag-ong tinuuhan o relihiyon nga gitundo ni Kristo, ang Diyos dili lang mahigugmaon sa mga matarong, bisan pa sa mga makasasala. Okay? Muna'y bagong pagtulunan ni Kristo. And I hope maunay rason nga nung kang nagkristohanon. Kaya muna ako ang rason nga nung kang nagkristohanon. Kaya kung ang Diyos dili mahigugmaon sa tanan, murag nasa pinihig, murag dili kaay siya maayo na Diyos. Dili siya deserving sa akong pagtuo o pagsimba o pag-alaga niya. Apan tungod siya ito kay siya Diyos man nga walay kinutuban ang iyang gugma pasay tungod kaluoy, ang ayan siya sa atong mga pagsimba pagdahi. Diba? No? O, kanang yung palintanon kanang atong ginikanan o atong papa sa panimalay, kung dili mahigugmaon, ganahan ka. Mapagarbuhon ni ka anak niya nga musugilon sa imong mga amigo nga akong papa nindot kayo kay pasok anon, dili mahigugmaon, ganahan ka ko sa papa. Dili ka proud. Mura na siya istoryahan. So, ang Diyos sa tudo ni Kristo sa New Testament, gugma man. So, diya tagitagaan o bagong pangunauna kung asa di ang langit sa ato karong panahon. Kung asa gani na ang gugma sa Diyos, mao na yung langit. Sa mga tanak kita, nga ba di mo ang gugma sa Diyos? Sa inyong panimalay, naa ba ang gugma sa Diyos? Masinati ba? Mapil ba sa matag membro sa panimalay ang gugma sa Diyos? Diha sa imong iglesia nga imong ipasakupan. Naa ba ang gugma sa Diyos nga walay kinutuban? No? Diha sa atong katilingban, naa ba ang gugma sa Diyos? Kung naa, feel na to, mabati na to ang gugma sa Diyos, then naa diha ang langit. Maunay langit. Okay? So, sa imong kinabuhi, doon na kay pahigugma sa imong sikataw, no? Ilabi na sa mga dili ang higugmaon, kay mao man ay Kristohanon nga pinakabag-ong sugo sa atong Ginoo. Ang pahigugma sa atong kaaway sa mga tao nga di nato ganahan. No? So, naabataan na nga pahigugma.
sacrificial love aron kahatag og kaayuhan abang sa mga tao nga luoy kayo nga dili ang higugmaon unta labatan ni ana then naa nato ang langit kay naa man nato ang Dios. So diha sad sa panimalay sa matag Kristiyano kay malay panimalay diha sa iglesia dapat nararapat na ma-feel sa tanang sakop niini nga nagahari ang gugma sa Diyos. Aron kana nga simbahan, kana nga panimalay nimo, Kristohanong panimalay, Kristohanong iglesia na himong langit. Ito kay langit siya, makita kini sa katilingban, daghan ang ganahan nga magpasakop niini. Kay tanan ganahan man ang langit. Muna siya, no? Muna siya yung langit. So, atong i-assess, i-check ang atong kaugalingon. Kung ang atong mismong kinabuhi, langit na ba? Kay naa na ba ang gugma sa Diyos? Kung wala gani, na siguro nakulangan pa ang atong pagtuo. Sa pulong, pag-umpulong sa Diyos, pinaagi ni Kristo. Panihagin, alang ka na to nga sa tinuray gustong makapuyo sa langit. Makapuyo kinabuhi, kauban sa Diyos kanunay. Hinaot nga ang Ginoo mga panalangin. Mag-ampo ta. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sinned against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. God bless you.